Ang atong unang pagbasa mao ang aktual na example sa gitudlo ni Hesus nga higugmaa ang Dios sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing o kalag niya higugmaa ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Love God with all your mind, your heart, and your soul, and love your neighbor as yourself. Ang umagad ni Naomi nga si Ruth nga nabiyuda na kay namatay ang iyang bana nga anak ni Naomi, wa mobiya bisan og dili siya taga Israel, niingon siya, ang imong nasod akong nasod, ang imong katawhan akong katawhan, ang imong Ginoo akong Ginoo. Kung asa ka mamatay, adto sad ko mamatay. Nilingi ako no imong tupad. Ingna mukuyog ka nako. Imong tupad ba na mukuyog ka nako? Oh, dili mag-iyahay dayon ta, iyahay. Mo nang ambot pila ka kabuok ang nakatuman aning sugua. Ang gitawag ni Hesus og the greatest commandment. Ang mahal nga Birhen Maria, mga igsoon, iya ning gituman. Yung sa man niya pagtuman, ang gihigugmas iyang anak, gihigugmas sab niya. Ang kasakit sa iyang anak, iya sang gihimong kasakit. Ana, dinhi bitaw sa atong parokya, ni amantay daghan kayong kasakit, sama aning kaalimuot. Sige mong pamaypay. Nya, nibati ba mo nga kinahanglan sulbaro nato ang kalimuot? Nibati mo basig wa mo mubati kay nagdarasan mo inyong kaugalingong paypay, nagdarasan mo inyong kaugalingong unsay tawagan na kanang electric pan nga di baterya nga ana ninyo sa inyong naong. Kamuragi mo pahimos ba ana? Kasagaran nato ingon ana man. Og nibati ka nga ang tanan di ay naganto sa kalimuot, paningkamot nga masulbad ang kalimuot. Unsaon man? Kana palit og slant. Bright kay mo no. Marag nindot na jud kayo mo, marag master na kay na ninyo. Ang pangutana na ana man sa inyong hunahuna, inyo da ba kanang gibuhat? Gibuhat na? Oy, sus, pwede na mo mga matay. Sige, og mahurot na ni natog palit, makaigo-igo na tagpalit og slot. Karong Lunes mag-order na ta. Karong Lunes basig ma-install sunod tuig. Karong Lunes na to orderon sunod tuig pa nato deliver. Dinhisan daghan kay mga organizations, pader mag-meeting me, pader mag-prayer meeting me, pader mag-vigil me. Nako, asa man mo ang pirmi nilang isulti adto si WL. Nako, daghanan na ninyo diyang ni-claim nga anha mo si WL. Tu ra ba kaayo? Nagpasabot sa kadako sa atong yuta dinhi nga mga upaton ni ka hektarya, wa tay mitinganan sa atong mga organisasyon. No, anirigid sa simbahan muna muratag nagubat, diri nagmeeting, didto nagrosaryo, diri nagbigil. Ako hangyoon ka meeting mi diri sus nang luhod masad ka rosaryo masad nako oy time sa ano ani mo magrosaryo mag-meeting mabili sige lang pa meeting lang mo magrosaryo ra mi diri. Nako madisturbo ka di okay kay pa diri okay ra kayo. Nako panghawa mo diri kay kami mo ay madisturbo ninyo. Ingon ana no sa kadako sa atong yuta. Perting bakantiha diri nung kay bakante. Diri perting bakantiha. Dito tutubangan perting bakantiha. Diri slow yung dako kayo. Pero wa tay mitinganan nga tarong-tarong.
Ngano man? Unsa may solusyon? Palit yapog slot. Mao na kining atong PPSC worth nig 10 million 100,000 ka slots tag 100 pesos. Ug mahurot nig kahalin na nagitay mitinganan, napatay hilifan, na natay bag-ong CR, posible niya mailis-ilisan ang mga atop diha nga to na kayo aron mas magamit nato. Karon ato nang gisugdan og himo ang atong pag-ilis sa atop sa kusina kay importante kay kusina ti mo ba na magsabaw ka dito masabwan sa uwan. Ipakaon ni mospari lain kay color ang mga taya sa musod ngadto sa kuan plus pagyud sa mga hugaw sa kisame ana adto mutipon tos imong gisabaw atong ayohon ha atong atop ana gisugdan ana di na basta-basta dako-dako man sa mga atopa diha niya ilahos na nato ngadto sa CWL sa dailami dito sa babaw moto ginagmay raman madara maglihay-lihay ana lihay-lihay no. Pero ato niya itong ilisan sa dito atop lang usa di pa mata kailis sa building ana mahal-mahal man niya atong CR diha luoy kayo no managlinya ta maghimo sa niya tag CR napagid mi nakit-an ang atong labhanan hugaw kay atong labhanan kuyaw kay human nimo laba mabalik ko sa kahugaw yung ilaban. So nagplano ko karing atong gihimo-himong budiga tarong-tarong man basig balhinon lang nato sa diyang atong labhanan tarong-tarong man mahumana nindot-nindot mo nagnaong sige kana lang pero nag-agad ta sa atong pagbati kana bang dili bata mo ingon ba kamong online parishioners hasta mo dinhing mga kana ganing territorial parishioners ay mo pagingon maniho mo diha pa diha kamo bitay gapuyo diha maniho labo diha total tarong man among kusina dire tarong man among CR dire among labhanan tarong man kamo diha bahala mo ayaw mobati gid ta ang imong kasakit akong kasakit ang imong kalipay unsa man akong kasakit okay malipay ta kapalit ta hilipan pero pasabot ana do na say nasakitan siging hatag og slot sige palit og slot pero sa tinud-anay biya mga igsoon kun kamaon natang muhigugma sa Dios ug sa atong isig katao sama sa gibuhat sa mahal nga Birhen Maria kanunay tang malipayon bisan pag naa nato ang kalisod ang kalisdanan malipay ta mao nay sikretos Ginoo mo na diri sa atong ebanghelyo si Jesus mingon siya na paminaw Israel pamati kay basig di ka mamati masipyat na noon ka na kaning atong slot ang grace dako-dako na taghalin lipay baya ko ani niya ang nagpalit sa dani lipay sad so update lang gamay ha ang atong grace nahalina na taog 42,446 ka slots 657,554 ka slots na lang ang available tag 100 pesos per slot niya napagini 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot na sa 145 ang challenges natong nadawat di ba nindot-nindot no niya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC ni dako-dako sa datong halin niabot nag 4,450 ka slots na apay 95,550 ka slots na available tag 100 pesos per slot nya do na ni 162 slot challenge na tag 16,200 niabot na sa upat ang nipalit ang ni challenge patpat kanindot ana di ba mao na siya gitawag nato og
idigsuunay nga paghigugma. Ang imong kasakit, akong kasakit. Kana bitaw karong hearing diha sa Senate ug sa Congress, ang ilang focus mao ang pag-evaluate sa flood control nga daghan kay anomalya. Ngano man may naay pipila, di kayo na sila daghan, pipila ra gyud nato ka mga leaders o mga businessmen nga maoy mi pahimos sa billions nato dinhis Pilipinas gipangsud sa ilang bulsa pinaagig corruption, unya wa sila mobati sa gibahaan, sa nangamatay tungod sa baha, sa wa nay trabaho, wa katrabaho tungod kay ilang balay gisanapan sa tubig. Wa silang mobati ana. Ang nagsigi sa korupsyon sa atong PhilHealth, na wa nay mga budget kaayo ang atong mga hospital para sa mga kabus o sa mga senior citizen na di na malibrihag tambal. Di sila mobati anang magkabuang kag pangita og asa kag kwarta kay ang doktor ni ingo na dinalian gid ni palita gid ni dayong tambala kay wa tay stock dire. Di ba? Way mobati ana. Kaning mga corrupt natong mga leaders, di mobati. Murabag lahi sila ba? Basta sigurong amo nya sila dito tagpila ka buok sakyanan, porting dagkuag sakyanan. Di mobati. Kinirabang akong sinultihan ingon ani na arabay pipila sad ka mga politisyan na ini-report nako na usasad ka politisyan ni report pader kana bang imong ingon ba nga kaning mga corrupt siging pahimos anang nindot nga balay, pahimos anang nindot nga sakyanan, unya kinurakot di ay di mo mauwaw. Gigamit man is usa ka politisyan pader imog yung tingog nya gisagol niya siyang jingle kato kanang pagkumpanya ba ingko nga wa man isa nananghid to nimo pader kay gamiton man gyud niya imongan ingnon man niya di man ni mamakak sa pader siyano niya ang iyang atakihon ang kadtong iyang kaatbang. Ingon ko binuang man na ingon siya nga wa lagi iya kong gipakita sa kanang reels. Kanay ba pader? Kini ba siyang tawhana? Nakudi man, wa man ko kaila ana niya. Wa man sa namananghid nako. Di man sa namoy akong gipasabot nga kining particular person mao na siya ang akong gipasabot sa pagsulti nako. Wa mo mauwaw nga dagko kay mong balay, nindot kay mong sakyanan, daghan kay mong kwarta, binilyon nya kinawat di ay. Nako tanan man na nga mga buangon nga mga politicians apil na sad ming mga pari. Kaya naaman sa daghang pari, nga nindot kay sakyanan, nindot kay balay, nakahimo pag mga rest houses, unya ang ilang parokya, nagkaga. Naputlan pahapit sa suga, magsikan koleksyon pa, para kuno ibayad sa suga. Iwa na'y kolekta di ay. Kitang tanan, igo man ana. Muna kamusang mga tao, gamit-gamiton ko dayon, ay magtuo. Basta ako nang disclaim din nga wa ko kaila atong politisyana ug kadtos ang iyang giatake ginamit ang ako kunuhing wali dili sa tumaong politisyana akong gipasabot pero posible posible pero wa ko'y kalibutan ana gilinga imong tubag imong tupad ina wa ka maigo sa sulti father ina kay posible biasad ikaw otro sad ka nindot kay kag balay higda-higda kas imong balay simba ka diri disakyanan ka pero ang imo dayong silingan sa napas tubig kay gialihan nimong agianas tubig sa ilang balay ang imong koral nakaalis sa agianas tubig nya di jud ka mumain nga sila didto nagbuntagay og siging yabo anang tubig kay nisud ang tubig sa ila nya ikaw dito pag abono nimo nataas ng imong balay sila tuas ubos kay wa ka maghimog drainage ang imo rang gipa agas ng tubig nimo diretso ngadto sa ilang tugkaran wa kay batasan nya dinhi magsikag ingon-ingon Ginoo kaluy in taon ko Ginoo kaluy ko ang Ginoo may ratag makanser ka
Ika nang imong sakit, na di ka mubati sa imong silingan, cancer na. Cancer na, din ana maayo. Di ba? Pero wa hinaw na din sa ilo ako. Wa man na din. Palit na lang kumong slat, God. Oo na, dihay, nagsuroy-suroy, pipila niya, o sa kabuntag, nilakaw sa ko diha. Di ba, ato naman na dihang limpyuhan, no? Ato ang gipangputla ng ato mga tanom, makita na diya, kuan, niingon din siya nako, Father, karon pa jud ko kita nimo, sakto giday ang akong nadungog bahin nimo. Nako nga naman, tanawa pa din, nindot na kayo. Ana, nako igo naman na namong giputlan. Sa imong pagputol, ani Father, daghang problema na sulban. Nako nga naman, siya, daghang kay magtago-tago din magabi. Ambot ka ang pari, wa baka kaapil tago din. Nako mao ba? Siya, sulban. Nya, nakita pa ang kanindot sa tong palibot. Nako, nakita sad nga mga sagbot, wa gid ay mamawiri. Amo na, sige kita trabaho kay do na manggod tay prinsipyo nga gisubay. Unsa gid atong prinsipyo dinhi? Trust sibo. Unsa to iti? Transparency. R, religiosity. U, unity. S, service. T, technology. Nya C, clean. E, economizing. B, beautiful. U, useful. Nining tanan, mao naman ni atong rumbo, nagkinahanglan ra gitag financial capacity. Kay mga ideas raman ni nya SLAT ra gyud mo'y solusyon. Unsa to'y bag-ong meaning sa SLAT? S, sacrifice. L, love. O, offering. T, treasure in heaven. Ato na lang ibutang ang earth. Treasure on earth and in heaven. Naidako kay utang, hapit maghikog, nga nananghid siya nako. Nga ningon ko, ay sa paghikog, kay, wa man so kailan yan, tawag raman. Nako, palit usag SLAT. Nya sige ko explain niya about SLAT, gahilak siya. Hangtod na mura siya na-convince, nagpasalamat, wa sa ko kibaw. After mga few years, kaya nahitabo ni dugay-dugay naman, ning tawag siya nako, Father, nakapalit na ko sa imong challenge. Nakuha palagi ka namatay. Siya salamat kay Father, kay pagpalit na kong SLAT nimo, ang akong negosyo nga nahagba ni bangon. O karon Father, hapit tanan akong utang ako nang nabayran. Nya kadungog siya nga na ako'y pagpakaon sa prisuhan once a month dito pasliluan, ni sponsor pagid siya usa ka kaunan sa prisuhan. Ambot ka karon buhi pa ba to siya, buhi pa to. Pero og magsige lang jud palit og SLAT, treasure gina siya. Not only here but also in heaven. Mao na kamong hapit na mamatay, panamilit mo. Palit mong challenge.